Gawa sa unang tuwan nga pista, oy. Yatis na wala man akong tingog. Sobraan man na akong kaumba. Saon na ni Ron. Kita. Na! Pinagulog-gulog ba? Saon man niya, asa mong mangitagtabangan eh. At saka buhat ko sa mga barkada, no? Pero, dili pwede. Kailan kong atikon, kabuangan, katawan. Ilan kong binuangan. Asa mo matuan eh, no? Ay, kajikoy. Tama, mga ikong ni Jikoy kung si may buhaton. Koy! Uy, anong po ka, Dre? Saan na po ituyo ni mo? May ikong tabang ni mo. Naan na po ng mga tabang. Ay, nag-exercise na po. Dili, Koy. Wala sa tayo exercise ron. Akong tingog ang problema ron. Napagaw ko. Na, mauna. Pag na'y problema, Dre mo dool sa kuha. Labog na'y kwarta, dito, lain barkada ang kauban, mag-inom-inom. Di ba halos pagpakita sa kuha? Patagka mo ka, Koy, oy. Wala man ikaw gusto ka, bibis kang piso. Dato ako dito kay day birthday. Mo po day ka na birthday. Yang anong napagaw magkaon sa manday, nagsakit-sakit ka dito, ah? Wala ko nagsakit-sakit ito, Koy. Ang akong gato dito, ningkaon ko silang lami daw nga humba. E birthday man sa pama ni Paploy, siyang ugangan ba? Birthday ni Ging-Ging, sumoto, ningkaon ko ito humba. Una ko daw makoy nga nasubraan ko kau humba. Napagaw ko tukod sa mantika. Kagam ni mo, may rapod. Hangol, rapod kay kagumba. Nga dirideng ka mo doon sa kuha. Diri man dyan kumudool si mga koy. Kiwa man ko'y laing madulan. Ikaw rabaya kong pinakasuod sa tanan. Na, pagkahawad na lang dyan kayo ni mo jaming, no? Ako ka nang habisan gamay na para mabalik ng tingo ka na. Grabe sa di mo koy, oy. Ay, sa pagginana koy. Hindi ko lang ko ni mo dali, no, kay para imo kong matabangan, ya imo mo ko'y nanaon. Kung sa may pagtanon mo sa kuha, baboy. Ang sabi tanaw ni mong lawas ni mo, gasol? Biska kung sa pa ni mo sulti sa kuha, di ako lang bati koy. Ako nang dumaton. Pero tabangi ko ba, nga maulian niya akong iyog ba? Basta na kayo naibawan niya nga, mayo imnon ko para mawala niya akong pagaw. Gamitan dahil pinipalilo yo. Sas kamian, matukdulan ay. Pagulat niya, kay Brian ako ng butong. Mau na imna, kasi maayo ka. Sige koy. Saan mo kayo, amigo dyan nga tunay na ako koy ba? Kaya ako inubano, lain na kayo, manawag ng bahaw. Sus, grabe na pa'y inubuhan, no? Klaro dyan kayong hangol kikag pagkaon ba? Kay malitok na ni mong bahaw, bisag maubo ka. Magaling na ako, dili ano, nangaitabang ni mo, kay maulaw na kumubo. Kaya magsilingan, unay kakaingon na nga, hangol kay kong bahaw. Kanyo, inuman na. Kana, yarok ka ginatangan. Puto rin. Putda. Grabe gurot hindi sa buang ko. Ingon makangahot dun. Nya, sige bate, nauli-ulian na namang tilaok. Maor man gyapon koy. Nah, wag gyud tayo mabuhat ni Adam. Lala na jud kay na imong pagaw. Maor man ni koy oy. Amo nyo kay hindi ganiro. Problema na ko ani ba? Ay, ani na lang. Kaon na daw nagtibuok. Ako'y maglagot ni mo ron. Iyapak ko gining lubi sa mong naong ba? Binuang ni mo koy. Di, binuang ramang gudang. Umbi na bi. Uy, kumusta mo Dre? Kumusta? Kumusta mo Dre koy? Kuan, nagpatambal sa akuan, yung pagaw daw. Kau glitson nito ila Ano kuan. napagaw mo Dams? Ikaw, Ako kumba. Nya, pa di ay. pagaw ka niya. Kumusta kayo mo Dre no? Anong Painom ko niya butong. Basig maulian ba? binuang, dili mo tambal ng butong sa pagaw Dams? Na, ambot ako ng Jikoy. Kumaw man yang upir-upir na sa mga tambal. Ay, tambal, may pangita day tamtama na ko'y dala Dre. Ika ni sa kuan ba taas sa parador nila Lula ba? Tawag daw ni kay Lula Luring. Kasi Lula Luring. Basig Lula Remedios na. Unsay Lula Remedios nga. Ang tong Lula Remedios mo tong tambal sa ubo, pero kaning Lula Luring mo ni ang tambal sa pagaw. Mo nang kuan ni Dams, tingala si mo. Unsay tingala, Jipoy? Nga daw ba kana? Be, nga. Dali ah. Maulan ka na siya? Bulian lagi na. Muning gina tambal ni Lula sa kuha. Lula Luring. Istin magani. Oh, tisted na. Hala. Ano yung magyurot? Aw, mayo nung gyurot, di maulian da yun. Pataka
Tara manggod mo. Nga dili manggod ni hotdog og kaon gud kay ma-overdose ka ani. Oh shit. Tanawa ang si epekto na ron. Awa. Wala na sigang mata. Tanawa. Nawala ng tingog. Gingnan ka nga. Pas, Dili lang nang imbis. gud. Imbis pa Bahala na ka. ka ko. Lako na ko. Ayaw ko gunit dam. Di ka kung tiga madungog. Naunsa man tayo mo eh.